Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, ani na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauba nato dinhi sa istasyon ng atong mga kasama sa technical side, si kasamang Danny Luod, ug usab si kasamang Dax Ilumba. Ug sa gawas ato udayng nakita ang usapa sa atong mga kasama dinhi sa RMN Dipolog, si kasamang Rinaldo. Sa gihapon ako muingon kanatong tanan, maayong adlaw sa Ginoo. Okay, ang atong pizza karon, pizza 16 sa bulan sa Disyembre, tuig 2018. Nagsugod na yun ang atong simbang gabi o Misa de Gallo. O pila na lang ka-adlaw, atong sa ulugo na usabang adlaw na tauhan sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, no, mga tinahod nga tigpaminaw, niining higayon na karon, diretso dahin ta, kaysa miyaging Domingo, wala raba na to makutlo tong sitas nga kinahanglan atong tukion, kay mauman ni atong tulumanon, maghisgot taog mga tudling sa Biblia, nga subo kaayo na to nga pamalandungon, nga ang maog mga tudling, wala mahustuhi, no, so pagsabot sa pipila na ito ka mga igsuon o sa daghanan na ito mga igsuon nga mauman gali hinungdan nga mibiya sila sa ilang pagkagatuliko. No? Ato lang hinumduman nga dili purki mukutlo uksita sa Biblia, ato na dayong hunahunaon nga nagdaan na siya sa kamatuuran. No? Kaya bisan gani ang yawa, mukutlo mampud og tudling sa Biblia. No? Nahinumdo mo atong gitintal si Jesus Christ, no, ang atong Ginoo, ang yawa, mikutlo og sita sa Biblia, no, katong iyang pag-ingon, kung tinuod kang anak sa Dios, ambak ni anang pangpang kay ginaingon man ang anak sa Dios dili maunsa, kung kini mahulog kay kini pag-asapnayon sa mga anghel, di ba? Gikutlo na, nanas ta ang kasabutan, no? Sa Old Testament, nga portion, nga kana, tinuod na, tungod kay ang Diyos gamhanan, pwede niya mahimo ang danan. So, kung adunay protektahan niya, maprotektahan yun niya, no? Pero kanto, usa lamang gato ka tintasyon, no? Pero gigamit ang tudling sa Biblia. So, mauna, ang tudling nga atong basahon karon kining niya sa Roma, Kapitulo 1, tudling 22, ato ning basahon, ngadto na sa 25, kaya gikutlo ni sa mga igsuon nato nga nahimulag sa ilang pagsaway nato mga Katoliko.
Kini, sulat ni Apostol Pablo ni Atos mga taga-Roma. Matod pa ni Pablo dire, sa iyang sulat, no, Roma 1, tudling 22, sangtod sa 25, matod nila maalam sila apan mga buang-buang di ay. Imbis himayao nila ang Diyos nga walay kamatayon, mauna hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod ni ini, gipasagdan na lang sila sa Diyos. Diha sa malaw ay nga gitinguha sa ilang kasing-kasing, o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nilag bakak ang kamatuuran mahitungod sa Diyos, o mao'y ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Diyos, imbis ang magbubuhat nga mauuntay angay daigon hangtod sa kahangturan. Amen. Okay. Okay, mao to ang tudling mga tinahod ng ating paminaw, no? Kung atong sumadahon, gipahimangnuan ni San Pablo ang mga tao nga ilang giilisan ug bakak ang kamatuuran mahitungod sa Diyos. Unya iyang gipasabot nga mga tao kini nga ang Diyos giilisan nilag mga binuhat sa kamot. Ang Diyos giilisan ug binuhat sa kamot. Usamang pananglit. Kana bang larawan, for example, o ribulto, nga maoy giili sa Diyos. Inay simbahon ng Diyos, ang gisimba ang mga dibulto naman, mga larawan naman, gipulihan ang Diyos. Unya, kinsa man dayon ang tumbukon ani sa mga igsuon na itong nahimulag. Di ba wa may lain? Usamang tinuhuan na ron nga nagdunay mga ribulto. Mga larawan, kita rin mga Katoliko. Hindi yun, kay luhod-luhod ta. Gasimba ta. Oh. So, way laing gitumong karon sa atong panahon, kitang mga Katoliko. No? Mga igsoon, so kung dili ba ta masayod ba, ug unsa gyud tibuok background aning gihisgutan ni San Pablo, makaingon yun tang naigo yun tang mga Katoliko. Gani ako usapot sa biktima ni Adto kay nadamang yun ko aning pagtulon-ana. Kay ni Adto mubiya magyudunta kus pagtuong Katoliko gumikan anang mga pagsabuta nga daw mura pug tinuod. Now, timan ana to nga kining sulat ni Pablo's mga taga-Roma, ang background ani niya, no? Timan ibiya nga ang Roma sa wala pa ma-Christianize, usa na kapagano nga lugar o dapit. Mao bitawng gisugo si Pablo nga diya sa buhat 23:11 nga maingon nga nagpamatuod kanako Pablo sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma, no? Kay gusto niya nga ma-Christianize pud ang Roma. Gani dito manggalit na balhin ang sentro imbis sa Jerusalem, no? Naanuntay si Paritapik ana, no? I-Christianize ang Roma kay lugar ni sa mga pagano. Unya, kanang lugar sa mga pagano, mingon galita, nagsimba na og mga Diyos-Diyos, mga dibulto. Gani, background ni Adto na ay gasimba di hag-adlaw. O kanang, mingon kay hag-adlaw, kanang sun, binuhat mo na sa Diyos, unya ilang gisimba, no? Ingon nga Diyos, ilang gipuli sa Diyos. Muni ang gitumbok ni San Pablo. Mga tao nga naghimo og mga butang nga gisimba ingon nga Dios. So mao na ang gitumbok. Dili taon kitang mga Katoliko, although doon natin mga dibulto. Kay ang tinuod gud mahitungod sa mga dibulto, dili ni siya daotan kung insakto ang gamit nato sa dibulto. Kay kung muingon gud ka, Katoliko na naigo ana kay naay mga ribulto, nya luhod-luhod pud sa ribulto. Dili man ta makaingon ana, kay tagaan mo na akong example. Nganong dili ta makaingon dayon diretso ana. Basahan ninyo ang Josue 6:6. Josue kapitulo 7 bersikulo 6. Unsa may mabasa nato anang maong bersikulo? Si Josue miyukbo sa Dios.
sa iyang pagyukbo sa Dios, gaatubang siyag sudlanan sa kasabutan. Timani ha? Ako magalining pakita sige diya sa Facebook, no? Kung mag-share ko about aning larawan o gribulto, nga ang thumbnail sa akong gishare, anong picture ba, no? Na ay sudlanan sa kasabutan, then sa ibabaw na atong duha ka dibulto sa kirubin o anghel. No? Okay, mo man yun eh, ang nahitabo sa mga Israelita sa una, nga muyukbo sila sa Diyos, mag-atubang sila sa sudlanan, nga dunay larawan o ribulto sa duha ka anghel o kirubin. Di ba? Na, unsa o man nato pag-qualify, unsa o man nato pag-differentiate o kanabang pagsabot nga dili managsama anang duha ka butang. Now, tinuod nga adunay pagyukbo at atubangan og ribulto nga negative sa ato pa sayop o kanang gitawag na tug idolatry. Unsa man ang idolatry? Kanabang musimba o muyukbo ka og usa ka butang binuhat sa imong kamot, ang creature, oh? Imong gisimba ingon nga Dios. Mao nay idolatry. Sama atong gihimo nila ni adto nga nagsimba sila ni Baal nga ang Dios gipulian nila, pulihan nila Baal. Oh, ingon ana. Pero naay pagyukpo nga nagatubang tuod og ribulto, pero dili sala, dili idolatry. Unsa man, kanang ang imong pagyukbo igo lang kang gatahon sa maong butang. O ga venerate sa maong butang. Ingon ani mga mga igsuon. The proper use of a thing, dili gina siya daotan. Pero ang wrong use of a thing, mo na'y daotan. Example, kining kwarta. Ang kwarta, daotan magod ang kwarta? Dili. Ang kwarta, maayo kung gamitun sa insakto. Pero kung ipakaduse ang kwarta, dili na na maayo. Dili na gina maayo. Kay dili manjuice ng kwarta. So ingon ana pud ang mahitungod sa ribulto. Sayop o daotan, kung muyukbo ta og ribulto nga atong giisip ng ribulto mao nay Dios na to. Gipulihan ba na to ang Dios? Pero sa Katoliko di man ingon ana. Ang pagyukbo sa Katoliko atubang og ribulto ambot posabot ana representation. Igo lang gitahod ang ribulto. Oh, gi-venerate ang ribulto o ang labawng gitahod ana ang gitumong anang ribulto. Unsa man pananglit? Muyukbo ta atubangan sa larawan ni Mama Mary. Unsa may pagtulon ang Katoliko ana? Ang pagtulon ang Katoliko kung muyukbo atubangan sa ribulto ni Mary, dili na pangasabton nga ang ribulto ni Mary maoy gisimba ingon nga Dios. No way. No. Ang larawan ni Mary o ribulto ni Mary, nag-represent lang na ni Mary. Oh. Unya, ang ato pong pagyukbo ni Mary, dili po nasabton nga simba ingon nga Diyos. Kumangutana lang yun unta atas Katoliko, tug-anan man ta si insakto, unsay but-pasabot anang muluhod at tubangan sa ribulto ni Mary. Ang but-pasabot ana, atong gitahod si Mary o espesyal kay inahan man siya sa atong pagtuo kung ato ng tunan pag-ayo. So, ang ayan lang tahuron ang inahan. No? Kinaampo na sa sugo, tahurang inyong ginikanan. Kanang nanay, diba? Tahuron, manggali ng kanang gobernador, tahuron, manggali ng kanang na, mga politiko, kina sa Roma 13, nga ipatahon po ng namunuan diya sa gobyerno. Unya, kanapahinoong mga tao nga adunay kadugtungan sa Diyos. Nga inahan pag yun sa atong manunubos. So, gitawag na sa Grego, sa Katoliko, nga kanang pagtahod na ito ni Santa Maria o Hyperdulia o Special Veneration, pagtahod alang sa inahan. Oh, oh. Dili na simba ingon nga Dios. Unya, ang gitahod po ana, ang gilarawanan si Mary. Nya, kay nagtuo po ta, nga ang larawan ni Mary, gisabot na ito, nagsama po na sa larawan ba sa kirubin ba, nga nagsimbolo sa presensya sa Dios. Di ba ang Diyos gapahimo og larawan sa kirubin diya sa Exodo 25:17-22? Gisugo si Moses sa paghimo og larawan sa anghel o kirubin. Unsa may purpose atong larawan sa kirubin dito? Representation sa mga anghel. Unya, maura ba gito'y giyukbuan ni Josue? Gaatubang sa sasudlanan nga doon ay ribulto duha ka buhok. Pero unsa may purpose atong duha ka ribulto sa kirubin? Nag-represent sa mga anghel sa langit. Oh, sa to pa, simbolo.
Basahan ninyo Salmo 74:1-9, no? Salmo 74:1-9, di ba ang katauhan sa Diyos, doon ay mga balaang simbolo. Sa man ang mga balaang simbolo, mauna ng mga butang diha sa sulod sa atong templo o asa ba sa ato bang balay nga nagsimbolo sa presensya sa Diyos. So dili daotan nga muyukbo ta og butang o ribulto nga isip simbolo lang sa presence of God. Nakuha ninyo? Dili kay kita tag tao diha nga gahalok-halok lang sa picture sa iyang lula nga hingpanaw na sila yung kinabuhi. Muingon din ta nga, ah, hala, gisimba ang kuan. Ang picture si iyang nanay, no way. Di na mo. Kita tag tao nga gahalok-halok sa ribulto ni Mama Mary, sabto na dayon gisimba ingon nga Dios ang ribulto. No dili, no, dili tanang paghalok pagpaka Dios. No? Ang magtiayon di ay ang usa sa expression of love kana manghalok, unya sabto na dayon na ang gipaka Dios ang matag usa. No kaming mga Katoliko gahalok-halok mi sa ribulto sa mga santos ang but posabot ana gugma na mo na sa mga santos. Nga gani kay nagtuo mami nga ay tuwa naman sila sa langit mga santos unsa na may handumanan di ang ilang mga ribulto na lang ang mga ribulto gi gihalukan manggali nato ang ribulto isip paghigugma nato nila unsa pagka kung naagyud sila di ba diri sa kalibutan dili man daotan nga mugamit tag representation basta ayaw lang himo ang Dios. Ayaw lang yun himo ang Diyos, mga tinahod nga tigpaminaw. So duha ka klase ang pagyukbo o larawan. Yukbuan gali nato ingon nga Diyos ang ribulto, daotan. Pero kung igo lang gitaho, dili na daotan. Oh? Example, Huswi citizens. Nga si Huswi gayukbo atubangan sa sudlanan, nga kung ato rabang subayon o kung sa hitsuraan ng sudlanan o arkas kasabutan na anay larawan sa ibabaw, larawan sa anghel o kiruben nga nag-represent sa mga anghel, nga nag-simbolo sa presensya sa Diyos. Basahan ninyo, Exodo 25:17-22. No, Exodo 25:17-22, na adiha gihulagway on sa hitsura sa arka. Katong yukbuan ni Josue. Oh? Nga sa ibabaw, doon ay larawan sa kiruben, doon kabuok. Gayukbo siya ito. Pero wala siya magpasabot nga katong sudlanan o katong larawan mauto ang Diyos. Kay bawal man na. Di ba? Yeah, karon be, ang Katoliko gitudluan sa mga pare nga kung magyukbo at tubangan sa larawan sa mga santos, ang mga larawan mo'y giisip nga Diyos? Wala oy. Bisan pag-asang bahinat na magbasa-basag librong Katoliko, wag ito tudluwi, ana. Basahas katikisem. Oh, muna yung official nga libros Katoliko sa Fundamentals of Catholic Dogma. Nagtudlo bagod ang Katoliko nga simbahon ingon nga Diyos ng ribulto? Dili na ito parehason ang Katoliko. Makasala biataan ng false accusation sa atong isigataw. Kana mo bear false witness. Di ba na nasa sugo sa Diyos? Sala nang muakusar katag dili. Mao, di ba? Kana magpasangil da. Now, kung doon na may mga Katoliko nga gaisip sa ribulto ingon nga Diyos, ay ilan ang sayop? Dili na sa doktrina sa Katoliko. Oh? Kaya wagi doktrina ang Katoliko nga kanang ribulto himo ang Diyos. Unya, katong Roma nga atong gibasa, timan-an na to nga ang gipasabot ni Pablo mga pagano nga gaisip sa ribulto ingon nga Diyos. Oh. Unya, during that time, kita bagog kag galuhod-luhod o kanang pareha sa ato karon sa Katoliko, dili. Kay ga-progress man ni atong panahon. So, mauna mga tinahod nga tigpaminaw. Now, unsa man diyo'y pruiba sa Biblia nga ang Katoliko kung muyukbo at tubangan sa larawan o ang pinagano nga pagyukbo sa larawan, dili yun parehas. No? Kay ilamanggong iparehas. O, ana maguna. Example ani kana bang usaba ka kana bang magtiayon ba nga ang babae nakakita siya nga iyang bana dunay ka istoryang laing lalaki dito sa eskina. Oh. Then pag uli sa iyang bana iding gikasukan iding giaway iyang bana kay samang ka nang liwa ka na nangabit ka no. Kinsa man tong imong ka istorya dito? Oh. Tungod kay iyang nakita nga ang iyang bana nakikistorya dito sa eskina og babae, iya din gisabot nga nangaliwa na o nangabit. Wa siya, wa pa niya sutaa nga, nagkaistorya lang kay sila classmate dahil ni Adto. Nagkumustahay. Maunay tinood. Na, ang asawa god, iyan ang hukman niyang bana, basi lang siyang nakita.
Wala niya subayaw gun sa ibut pasabot atong nag-istorya tong iyang bana atong babae. Inganana, inana po mong mga dili katoliko, subaya sa pangutan asa ang katoliko unsay but pasabot anang nguyok bu mi atubangan sa ribulto. Pagpakadyos ba na? O pagtahod lang? Huh? O nagsimbolo lang? Giisip lang namong representation? Hmm? Muna iklaruhan, oh. No, unsa may kalainan. Now, basa tag Nehemias 9:18 o kining Isaias 44:17. Muna example sa mga tao nga nakasala og idolatry. Kanang muyuk buog butang, nga ang butang mo ay giisip nga Diyos. Ano yan, basahon ko. Nehemias 9:18. Nagbuhat sila Diyos-Diyos nga baka. Ug miingon nga kadto mao ang Diyos nga nagkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon, gipasipalahan kanila Ginoo. No? Unsa giingon diri? Nagbuhat sila Diyos-Diyos nga baka. Muingon galitag Diyos-Diyos. Ato pa, giisip ang baka, ingon nga Diyos. Kaya kanagong Diyos-Diyos, butang, nga imong gituhoan nga mauna pero dili na tinuod sama nang mayong kag doktor kay dili tinuod doktor pusil kay dili tinuod pusil duaan lang kana pong Dios giisip nimong Dios unya dili tinuod maunay Dios unya ang katoliko wala man magtudlo nga kanang ribulto Dios so dili na Dios o sumao na mao ni kalainan apa Isaias 44:17 og ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios iyang Diyos. Muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og muingon luwasa ako kay ikaw may akong Diyos. Di ba? Tanawa, ang ribulto mao'y gihimong Diyos. Gituhuan ingon nga Diyos. Unya, pagtulunan is katoliko nga kanang ribulto mao'y Diyos. Klaruhan ay biyata ana. Makabir og false accusation ta na bir po kanang mobile false witness against our neighbor, di ba? Kung doon na may mga katoliko nga niisip sa mga ribulto sa mga santos ingon nga Dios ila nang sayop ila nang sala kining sala gali duhang ka klase tinuyuan og dili kana man po honest mistake, di ba? Oo. Matinuyuan man nagdili, dili na ipasangil na to si relihiyong katoliko. Kaya ang relihiyong kato, wala magtudlo nga kanang ribulto maoy himoong Diyos. Na, nakaroon, atong basahon ning Oseas 14:1-3. Giklaro gidiri nga, sakto gyud kaayo ang explanation nga katoliko. No? Diri sa Oseas 4:3, no? Sa maayong balita Biblia, no? Ang giingon diri, dili makaluwas ka na mo ang Assyria. Dili na kami mo kabayo sa mga kabayo. Ug dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Take note aning mga pulong diri nga. Dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Sa tupa ka ng larawan o ribulto. Sa tupa, nag-preempt o nagpasabot ni nga. Dili di ay dautan ang ribulto kung dili lang himuong Dios. Di ba? Okay. Klaro man o, dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Sa ito pa, ang dautan lang dahil sa ribulto kung himoong Dios. Okay. Wala man goy buta nga binuhat o kamot, doon ay sinugdanan mahimong Dios. Kay ang Dios God, iyang nature, way katapusan, way sinugdanan. Nya ka ng ribulto, doon naman ay sinugdanan kay binuhat man ng kamot, so dili yun na pwede mahimong Diyos. Muna nga ang katoliko, wag yun magtudlo, nga ka ng ribulto mo ay Diyos. Nya, pasangin lang na to ang katoliko nga nagtudlo o idolatry. Muna, makakita, tag mga katoliko nga nagyukbo at tubangan sa larawan sa mga santos, pangutan asa ang katoliko on sa ibut pasabot ana. Parehas atong babae nga nag-akusar sa iyang bana, nga nangabit ko no, kay nakikistorya o laing lalaki dito sa eskina, subaya sa asawa kung on sa ibut pasabot ato. Pangabit ba to o nagka-istorya lang kay classmate sila niya ato, nagkahimamat, nagpangumustahay lang. Ngayon, ana, pangutan asa ninyo ang mga katoliko unsa ibut pasabot anang muhalok-halok larawan sa mga santos o kanang muluhod-luhod tubangan sa mga ribulto sa mga santos. Parehas po anang kanang anak nga naghalok-halok sa picture sa iyang lula, iyang o
kinsa na iyang gihigugma nga wa na niya ikita. Pangutan asa naon siya ibot pasabot niya nga nung gihagkan tong picture. Gipakadyos ba tong picture? O expression lang to sa pag sa paghigugma sa gilirawanan atong picture. Mga igsunwa naman tayo kung panahon, ang ako untang plano rong hisgutan. Hisgutan po na ako ang December 25, kaya hisgutan po ni atong laing pagtuo dire, nga gisaway ng atong pagsaulog o December 25. Siguro o niya, siguro ang gabi sa programa na mo sa CFD, maoni matuki na mo. At ang ining niyo o niyang gabi alas 8. Dayon ako po untang tukion ng igpapahulay, kaya nakodungo ko gabi nga gihisgutan na po. No? Dine, no? Dili ba sumadahon ang tibok Biblia pagsabot, no? Bawal na, no? Kay dili tanang parte sa Biblia nga moingong kagmauna na. Kaya na yung mga changes, ana, no? Nga balido, no? Kay nasa Jeremias 31:31-32, ang bagong kasabutan dili parehas. Si Kristo nag-introduce og mga kabaguhan. Mo ni Cyro na tuunsan ng mga pagkabaguhan nga dili violation of the law. So, wa naman higong panahon. Mag-exoon, so... nang hinaot ko nga mupadayon mo sa pagpaminaw ani, no? Okay. Hangtod sa sunod Domingo pohon, samang oras sa istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXBR, Tatak, Aremen.